Heaven's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating. Jesus saves, Jesus saves. And the hush of mercy breathing. Jesus saves, Jesus saves. Hear the hosts of angels sing. Glory to the newborn King. And the sounding joy repeating. Jesus saves. Mayong adlaw kaninyong tanan, ma'am, sir. Ako di ay si Chris Emmanuel Gilay. Niata karon sa balik na sa atong programa mo kining 15-minute Bible Truth. So tuguti mong kaugalingon nga maminaw sa mubo lamang nga minuto sa 15 minutes sa imong oras o mahumaning mong video. Ma'am, sir, wala tay laing hisgutan diri kundi sumala lamang sa pulong sa Ginoo. Ang atong pagkahisgutan karon is bahin lamang sa kalawasan sa kalag. Nga naman, unsa man day ka-importante, unsa man day naa sa kalawasan, unsa man day buti pasabot. Ang atong punto karon is salvation is something that is absolute necessary. So kinahanglan bagid siya sa usa ka tawo nga madawat niya ang kalawasan nga gihatag sa Ginoo. Nga no, unsa man day naa ana. Unang punto na to, basic lang kayo ni Ma'am Sir, tuguti nga mahuman kining time sa imuhang oras. Una, admit. So sa ato ang kaugalingon dawato na to nga kita tanang tawo ning kalibutan ang kasala. Ningon ang Bible sa Romans 3:23, ningon diha, for all have sinned and come short of the glory of God. So kita day tanan nakabsan day ta sa Ginoo. Nga naman, kay kita day tanan makasala ta. Sa atong una-una palang daan, makasala ta. So daghan kitag mga imagination sa atong kini nabuhi nga pwede na tong ikasala. So kana lang uso sa ka term sa once in a lifetime nga naagitay mabuhat nga sala. Example, kining pagpamakak. So naagid mahitabo sa atong kinabuhi nga makasala ta. So nabutang diha kita tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Subot pasabot nalayok ta ba diha sa Ginoo ba? Mao nang kinahanglan nimo i-admitar sa imong kaugalingon nga wala kay mahimo sa imong kaugalingon, wala tay laing mahimo na kinahanglan gyud ta Ginoo. Kay nga naman, pangutanon ko nimo even sa akong pagkabata, bata pa man ko, nakinahanglan ba ko og Ginoo, nakinahanglan ba ko pulong sa Ginoo, kinahanglan ba ko kaluwasan? Yes, nakinahanglan ko kaluwasan. Kay nga naman, para nako kung gipakataw mangani ko ning kalibutan na para may imperno, mas may wala na lang kung gipakataw. Kay nga naman, sakit kayo sa usa ka tawo nga gipakataw siya ning kalibutan na gi-experience niya ang kanindot nga binuhat nga gibuhat sa Ginoo. In the end of your life, inig kamatay nimo adto ra ka sa gitawag nga imperno. Ug take note, ma'am sir, naalay duha ka paingnan ang tao. Mo ni ang langit ug imperno. Pili ka na asa ka. Ningon ang Bible nga kinahanglan nga ang tao mupili og asa siya padulong. And then ningon ang Bible sad kay kita di ay tanan tao nakasala ug wala tay laing padulngan, imperno gyud. So wala na tay laing mahimo sa atong kinabuhi ay wala na tay buhaton. Stay as you are, o unsa ka man, unsa may imong ginabuhat matag adlaw, wala kay buhaton para sa Ginoo, imperno na tandaan. Kaya nga naman, unang-una, wala ta nangita sa Ginoo. Kay busy ta, daghang tagipanghimo sa atong mga kinabuhi. We don't mind God, wala ta nagmind sa Ginoo. And then niabot ang sa atong kinabuhi nga nakita sa di ay sa Ginoo, nga kitang tanang tawo ni kalibutan na wala ta nag mind niya. Mao na nga
niabot ang time nga iya gihatag ang iyang bugtong anak nga mao si Jesus Christ. Una, admit. Ikaduha, believe. So, kinahanglan ka nga mutuo ni Jesus Christ nga siya lamang ang gipada sa Amahan gikan sa langit aron ka makaangkon og kaluwasan. Naa diha sa John 3:16, basahan na Bible John sa John 3:16. Niingon diha, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish but have everlasting life." Subuot pasabot, gihigugma diay sa Ginoo ang mga tao. Ug mao na gihatag niya si Jesus Christ kay aron tanang tao nga mutuo niya makaangkon og kaluwasan. So dili na nato kinahanglan i-expand pag maayo ang John 3:16. Simple lang. Mutuo lang ka ni Jesus Christ. Mutuo ka nga siya ang Ginoo, mutuo ka nga siya ang manluwas. Diha sa imong kinabuhi kay natural na nato nga makasagid ka. Day by day sa tong kinabuhi, wala ta nangita sa Ginoo. Now here come nga ang Ginoo naghatag og manluluwas tungod kay nakita sa Ginoo nga wala man ni sila nangita nako. Subuot pasabot tungod kay nahigugma ang Ginoo, siya ang nangita nato, siya ang nangitag paagi. Tungod sa gugma sa Ginoo, gipakamatyan ka sa krus. Ma'am, sir, kung una-unaon man nato daghan ang mga possibilities ni kalibutan or daghan ang mga activity ni kalibutan nga we don't mind about God. Wala ta mag-mind sa Ginoo sa tong kinabuhi tungod kay busy ta, daghan tag mga kuan, mga trabaho, pangnegosyo, eskwela. So mga aktibidades ning kalibutan nga maoy nakababag nga makatuki ta sa pulong sa Ginoo. Then karong time ma'am sir, tuhui lang si Jesus Christ nga ingon imong manluwas. Ngano man gihigugma ka sa Ginoo. No matter what who you are, kinsa man ka, gwapa, gwapo, dato, pobre, patas sa tatanan sa tubangan sa Ginoo. Nagpakamatay siya sa cross Kalbaryo, bayad sa imong sala. Mo ni siya example lang ana ining si Sir kanang mangulitaw sa kababay. Maingon si Sir nga, "Day, I love you." So gipakita ni Sir ang iyang gugma ni Ma'am. And then si Ma'am usa ra gid iyang buhaton. Tuhuan ba na niya nga gugma nga gi-offer ni anang tawana, niya nang laki ha. And then kung dawato ni Ma'am tungod kay nito siya iyang gidawat ang gugma mo nang magkaroon siya og relasyon ngadto sa kababay. In the same sad ingon ana ang pamaagi nga gusto mahitabo sa Ginoo. Kinahanglan nimo dawaton ang gugma nga gihatag nga gipakita sa Ginoo sa imong kinabuhi. Gipakita na gud niya ingon gud siya I love you. Nya unsam day imong buhaton. So atong dawaton ang gugma sa Ginoo kay ngano man walay laing nagpakamatay sa krus sa Kalbaryo Jesus Christ lang. Nadya sa John 14:6, "I am the way, the truth, and the life. No man cometh to the Father but by me." So siya lang gid ang dalan, ang kamatuoran. Wala nay lain bisa pag kami Bible Baptist, pero dili ang religion nga Bible Baptist makalawasan mo. Jesus Christ lang, wala nay lain. Ikatulo ang katapusan, confess. So kinahanglan nimo ikumpisal ang imong kaugalingon ngadto sa Ginoo nga Lord, wala ko'y mahimo sa akong kaugalingon. Nasayod ko nga impiernohonon ko. Bisan tuod nga akong status nindot, ingon ani akong kinabuhi or daghan kay kog mga problema. Lord, dawaton ti ka nga akong manluwas. Kinahanglan nimo ikumpisan ang imong kaugalingon. Ningon diha sa Romans 10:9. Ningon ang Bible, that if thou shalt confess with thy mouth the Lord, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. So simple kayo, sayon na kay sabton ang pulong sa Ginoo. That if thou shalt confess. So ikumpisal na sa Ginoo, ma'am sa dawata siya, ngayon imong manluwas. Gigugma ka sa Ginoo. Ningon ang Ginoo, I love you. And then ang imong buhaton, it's a matter of choice. So kung dawaton nimo siya, ningon ang Bible, langit ang imong padulungan. Kung dili nimo siya dawaton, impierno ang atong padulungan.
So sa kinabuhi di ay sa tao dai it is a matter of choice. Kaya nga naman gihatag naman niya, gipakita naman niya ang gugma. Naa naman gihatag niya, gipadayag na niya. Nasayod na ta, dugay ra nga gipakamat niya ta sa Ginoo. Gipakamat niya dai ko sa Ginoo. Yes, tungod kay gihigugma ka. Ang tangi na lang nimong buhaton, tuhuan ba na nimo nga gugma o dawaton ba na nimo personally sa imong kinabuhi. Ako ma'am sir, gidawat na ko si Jesus Christ when I was third year high school. So kay nakita na ko sa akong kinabuhi nga kuan mo ko kanang makasala man di ko. Nya bisan pag unsay akong buhaton wala mo koy mahimo. Sa kadlawan ni mamatay ra gihapon ko. So mo nang nahadlo ko sa akong kaugalingon, nahadlo ko sa akong kalag, nahadlo ko sa akong kinabuhi nga moadto ra dai ko impierno. So when I was third year high school gidawat na ko si Jesus Christ ngayon maluluwas. Sama ko ninyo naminaw sa pulong sa Ginoo. And then akong gi-realize akong gimanabana akong kaugalingon nga dawaton baka na ako ang Ginoo no nga akong maluluwas. Sumoto gipili nako nga dawaton si Jesus Christ nga imong manluwas. It doesn't change everything. Dili ka mahimong unsa, dili ma-change ang imong pagkatao. Ang imong madugang sa imong kinabuhi na kay relasyon diha sa Ginoo. Nga hindi ka matay nimo 100%. Moadto ka sa langit. Nalang ko ihuhumo sa ka-verse nga ibilin before ta mahuman. Ingon diha sa John 10:28. And I give unto them eternal life, and they shall never be perished. Neither shall any man pluck them out of my hand. So sa but sa buta na. Gitagaan tag seguridad sa Ginoo nga human nato siya gidawat di ay nga atong manluwas. Gitagaan tag seguridad sa Ginoo nga si bisan kinsa walay makailog nimo gikan kaniya. Subot pasabot silyado na ka. So silyado ka nga ikaw nga tao nga nidawat ni Jesus Christ nga ingon yung manluwas sigurado gyud nga madto gyud langit. O kana saad man na sa Ginoo, Bible mo na. This is the word of God. So wala dili nato ikalalis ang pulong sa Ginoo. So ma'am sir, salamat kayo sa inyong pagpaminaw, salamat sa inyong oras gahin kag panahon nga naminaw ni aning pulong sa kaluwasan. I hope sa imong kinabuhi makahuna-huna ka nga no matter what status sa imong kinabuhi karon. So magtan-aw ta diha sa social media daghan kayong mga personality nga nakita nato nga naa na nila tanan. Example, Stephen Curry, Manny Pacquiao, so daghan na kayong mga tao nga atong nailhan pero they choose to recognize God sa ilang kinabuhi even though sa ilang kasikatan. How much more pa kita? Naa na nila tanan. So kita kaubatas. So kinahanglan nato dawaton si Jesus Christ kay nga naman salvation is something that is absolutely necessary para sa imo o para sa ako. Ma'am sir, salamat kayo sa imong oras ug mayong adlaw. God bless. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.